Pantukan elementaris, paligid malimtan. Mga kagi nato nagpapili rin sa huna-huna. Kini parte og dula sa atong kabataan. Mga handumanan nga dili malimtan. Sa lungsod sa Pantukan niya tong 1991, mga bata nagtungha puno sa damgo. Naay kalipay, naasab ang kasubana, napantanan kabahin sa among kabataan. Matag adlaw sa eskwela, lingaw katawa. Mga higala nga kuyog, pirmi sa klasehanan. Hinay-hinay, minidako sa among paningkamot. Hangtod grade 6 sa mong gihandom nga maabot. Pantukan elementary, dili gud malimtan. Mga kagi nato nagpabilin sa huna-huna. Kini parte og dula sa atong kabataan. Mga handumanan nga dili malimtan. Bisan nilabay na ang daghang katuigan, nagkahiusa gihapon ang atong panakigala. Ay sa reunion nga unang natuman, nagkatapok pag-usab ang karaang kabatan-unan. Human sa graduation, lahi-lahig dalan. Ang uban nag-high school padayon sa pangandoy. Apan ang uban napugusog undang sa pag-eskwela, tungod sa problema sa pinansyal sa pamilya. Nilabay ang panahon, daghan na ang nausap. Apan ang panaghigala ay wala gyud nawagtang. Usa ka higala na ning kamot mangita, hangtod nagkahiw sa pag-usab ang matag usa. Sa dihang nagkita, grabe mga kalipay nila. Mga istorya sa una, gibalik o gisgutan pa. Mga danggo sa bata nga karon na tuman na, o uban pampangandoy nga padayon gihapon sa mga paningkamot nila. Pantukan Elementary School, among alma mater. Ikaw ang sinugdanan sa among kaugmaon. Batch 91 to 97, panahigalay nga murag walay katapusan. Sa among nga magtutudlo, sir ug ma'am, daghan salamat kaninyong tanan, tungod kay dili na mo maabot ang among mga pangandoy kung wala mo nga nahimo na mong dalan. Pantukan Elementary, dili gud malimtan. Mga kagi nato nagpabilin sa una-una. Kini parte og dula sa atong kabataan. Mga handumanan nga dili malimtan. Bisan nilabay na ang daghang katuigan, nagkahiusa gihapon ang atong panaghigala. Ay sa reunion nga unang natuman, nagkatapok pag-usab ang karaang kabatan-unan.